Ang ebanghelyo karon mga igsoon, matud pa sa usa ka magsusulat, ingon ang usa ka writer, spiritual writer, the gospel for today is a gospel of hope, a promise of hope. Kanunay kita makadungog aning maong ebanghelyo panahon nga magmisa kitag patay or panahon nga magmisa kita og mga wake masses diya sa atong mga balay. Nagtangag kini, nagdala kini pasalig sa atong Ginoong Hesukristo, ayaw kamo kaguol. Unigipunan pag yun niya, salig kamo sa Dios. Nanganong mo salig kita sa Dios kaysa balay sa amahan, dunay daghang mga kwarto, mga lawak. Karong panahon na, salamat sa gasa sa kahimanan, labi na sa internet, nga diin nahimong sayon ang ato nga mga pagproseso ug paghikay sa ato nga mga lakaw o mga biyahe. Tagkaroon og unya mo biyahe kita. Unya sa atong pagbiyahe, itandi nato sa karaang kapanahunan o nining modernong panahon. Masayon kaayo pangandaman ang sa pagkakaroon nga naman. Naa naman tay advance booking, online booking. Tungod sa kahimanan o tungod sa gasa sa internet mga igsoon, maka-book na ka sa imong travel diha lang sa imong lingkuranan o sa imong laptop o sa imong desktop. Maka-arrange na ka sa imong travel, asa kang dapita mo atos kalibutan, makalukat na kag ticket sa eroplano, maka-arrange na ka sa itinerary sa imong biyahe, imong tour, imong field trip ug uban pa online. Advance booking online. Pero naapa din nakauna ni ana ang atong Ginoong Hesukristo. Kabantay mo sa ebanghelyo, advance booking ning gihimo sa Ginoo. Ayaw kamo kaguol kay sa langit, daghang lawak ug muuna ako aron pag-andam og dapit alang kaninyo. Gibook na tangdaan sa Ginoong Hesus. Asa ta paingon ug asa ta niya ipahiluna. Og mao kini ang tuburan unta sa atong paglaom. Nga human sa atong kinabuhi, human sa atong kamatayon, naaday lawak dito sa langit ng puloy-anan alang kanatong tanan. Usa sa mga kabaguhan nga atong nasinati karon mga igsuon og naay mamatay, kana magpaimbrinta og tarpulin. Wa man na sa karaang panahon, sa bata pa mi, sa gagmay pa mi dito sa Antiquera, hadlok mi mo tan-aw og minatay. Kaya kana minatay, wapa di pa man balsamaron niya, magasiga ng mata, maganganga ng baba, o niya bugkusan ganing panyo, ibangan anang alimpo, basta kadi mi katuog mo tanaw. Pero karon tanawan na atong mga igsuon nga mga matay, nindot na kaayong tanawon, ipahiluna na, nindot og sinina, nindot og make up, nindot na sila mga porma, di na makalisang. Sa karon uso ang pag-imprinta og tarpulin. Dagko nga mga tarpulin. Ingon ana po sa laing nasod no nakaadto ko dito sa Penang, Malaysia. Ang ilang tarpulin og naay mamatay, nakabisita ko sa ilahang mortuary chapel dito, pirteng dagko Dagko ang naong sa mamatay nga murag life size, unya nindot kaayo tan-awon kay murag buhi ang namatay kay tibuok bongbong ang gidakon sa tarpulin. Naa ang dakong naong nga gatindog sa tawo nga gihaya. Pero ang nakaanindot para nako adto is sa tradisyonal natong pamaagi og naay mamatay nato dinhi magpaimprinta tarpulin ato man ang ibutang og born unya died. Example, in memory of late Agerio Pania, unya ang birthday butangan nagborn, unya ang died butangan nagborn og died, unya og dili gani star ang birthday, cross ang day of death. Dito sa ila nakita nako nindot pod tan-awon. Kay dili na sila mubutang og born, di na po sila mubutang og died. Di na po nila butangan og star or cross. Ang ilang ibutang ingon ani sa ilang tarpulin. In memory of late, unya ngan kita sa namatay Agerio Pania. Ang ibutang nila diha sa birthday, butangan nila og from the Lord. So birthday, pagkatao sa tao nga namatay. Unya ang ilang ibutang sa died, back to the Lord. So nindot kaayo. From the Lord and back to the Lord.
Pagpahinumdom nato nga naa kitay padulngan nga mao'y gimantala sa tong Ginoong Hesukristo karon, gininggiingon og mga lawak sa langit nung puloy-anan. Maunta kini makadasig nato nga human sa itong pagpanlimbasog, pagpaninguha, pagpaningkamot, nga makalabang kita sa mga kalisod ni kinabuhia, human sa itong pagbudlay nga makatagamtam kita sa gitagana nga bahandi sa langit, naaunta kita sense of hope and consolation nga mapahiluna unta kita sa lawak sa langit. Mabitaw kahinumdom ko sa kaistorya dahay duha ka bahay nga gaatbang ra sila, no? Karsada ray gahuwa sa ilang Pinoy-anan. Unya atong adlaw nay mga okasyon, mga nahitabo sa ilang tagsa-tagsa ka pamilya. Ang pikas bahay gapa-blessing sila tindahan sa ilang silong. Unya ang pikas bahay namatyan. Unya di naman mahimog i-postpone po tong blessing o tindahan kay naka-schedule na, naka-hire na sila catering. Ila na lang gipadayon bisag dihay haya sa ilang silingan. Niya gamay ra man tong lungsura usa ray flower shop. Pareha silang hing-order og buwak og wreath. Sus kay nahubog maga-deliver sa buwak, nabaylo ang ilang mga buwak. Ang buwak nga na-deliver sa namatay katong gibutangan og congratulations to your new location nga para unta to sa gapa-blessing. Una ang buwak kahingabot sa gapa-blessing, condolence. Perting sukua sa tagtungod sa namatay, ngano nga ang buwak nga hingabot nila, congratulations to your new location. Dili yung tato para ila, para tato sa gapa-blessing tindahan. Pero mo gihapon na ikamatuuran. Og maminaw kita sa Ebanghelyo karon mamalandong kita, i-relocate kita dito sa langit. Ipahiluna kita sa Ginoo dito sa langit nga mao'y kahingpitan sa tanan nato nga paningkamot ug mao'y kahingpitan sa ato nga panaw gikan niining kinabuhia. Hinaot pa unta.